Naay usa ka tao naglingkod. Kahoy gintay ni na kahoy. Sabot ta kahoy na. Dayon diha siya naglingkod. Wa na nalibangan, naglingkod. Dayon naay kabaw. Sabot ta kabaw na di na bata nga nagkamang. Na duha ka buok. Kabaw na di na bata nagkamang. Ang usa kay puti, ang usa kay itom. Dayon na ni duol ani niya niya ningon kanang baligya na. Ningon siya, "Asa man na? Ang puti o ang itom?" Siya, "Ang puti, baligya. Ang itom, baligya pod." Ah, babae na. Asa man na? Ang puti o ang itom? Siya, "Ang puti, babae. Ang itom, babae pod." Siya, murag binuang na imuha. Nganong gumangutana ko unsa na, may mga ang puti ba o ang itom? Ang kay kana magong puti, ako ah. Ah, nya kanang itom, ako ah pod.